mobalik ang tao ngadto sa iyang gigikanan. So ang importante nga atong mahisgutan ang pulong sa Ginoo aron maandam ta mga igsoon, maangko nato, makabot nato ang kinabuhing dayon nga giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, no? Nga naay gasa sad ang Dios nga gitawag og kinabuhing dayon. So ato ning tun-an kung unsaon nato nga makabot. Pero sa dili pa na mga igsoon, ato sa ning basahon ning mga bersikulo o panaminan nato sa atong kaugalingon kung ingana bata diri sa kalibutan. Doon ako'y basahon nga bersikulo mga igsoon, no? Unsa ni nga mga isyu or pahimangno sa ato. O importante kayo ni o mga higala. Pagbasa sa 1 Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Nangingon dire ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason o hakop o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog o kawatan, muni gitawag diri likayi bisan ang pakigsalo sa maong tao mga igsoon. Sakit-sakit ni siya nga mga pulong mga igsoon, pero unsaon man naa man sa Biblia, kamatuoran man siya mga igsoon, muni nga dapat ato ning dawaton, no? Kuningani manggaling ta. Ang ingon diri nga dili kamo making hugoy-hugoy. Ang ipasabot ani dili ta making uban-uban, kuyog-kuyog sa usa ka mga tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon, no? Kristohanon nga ni igsoon, nakaila ni sa Ginoo, nagtuon sa mga pulong sa Ginoo, pero ningon diri apan makihilawason, so dili mayo o hakog, kining hakog mga igsoon, o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang. Kining tigbutang-butang hilig ta og chika-chika bitaw mga igsoon, mga istorya nga bisag unsa na lang gamagamaan atong istorya nga atong isig ka tao dili na siya maayo, no? Pagbutang-butang o ngayon man dire palahubog, no? Likayan nato ni mga igsoon kining palahubog. Pwede ra man siguro mo inom ta basta dili gyud ta moabot aning word nga hubog, no? Kay moabot nga itang hubog unya pagkasunod adlaw inom na punta, nahubog na punta, mo nang tawgon ta mga igsoon og palahubog. Mo ni ang nasa Biblia. Unya o kawatan, mo ni gingon nga likayi ninyo ni. Likayi bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Mo ning gitudloan ta, giadvisean ta sa Biblia, sa pulong sa Ginoo nga kung naa ning nga klase mga igsoon ato ning likayan, no? Mo ni nga sakit-sakit man yun tuod ni ang pulong sa Ginoo, pero unsaon man nga pulong man yun sa Ginoo mga igsoon, mo man yun ang kamaturan, mo ni nga lisod kayo ni. Mo ni sunod nga bersikulo nga atong bagabasahon sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 10. Nayon diri o kawatan o mamaora o sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. No kanila nga klase sa mga kinaiya, mga igsoon, mga higala, giingon gyud diri nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sa ato paganahan bataan ni mga igsoon, kung ang atong pangandoy dinhi sa kalibutan nagsimba ta sa Ginoo, nga sa ulay mga adlaw maluwas ta, pero naama po tayo sideline sa pag-inom-inom, mga hubog ta, unya klaro kayo diri mga igsoon, ningon diri dili makasulod sa gingharian sa Dios kini nga klase sa mga tao mga igsoon. Mao ni nga ato ning hinay-hinayan sa pagpadaplin sa atong kinabuhi.
nga hilig tag inom-inom, unya na po tayo pagkahakot, unya na po hilig po tag butang-butang sa atong isig katao no, sa atong mga igsuon, yung ganahan ta maging chika-chika, makigsumsum og mga istorya nga dili maayo, mao ni ang giingon diri sa kasulatan mga igsuon nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Mao ni pagka makalilisang mga igsoon, mao ni nga agi o pag pahibalo o pagpangandam sa atong kinabuhi kung gusto gyud ta maluwas karong mga panahon na ato ning hinaynayan sa pag adjust sa atong kinabuhi no. Mao ning kinahanglan nato ni mga igsoon o mga higala. Ang sunod nga bersikulo nga atong pagabasahon na diri sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18, unsa po'y nakasulat diri mga igsoon, ayaw kamo pag hubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha Hinoon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. No? Muni nga likayan gyud nato mga higala ang pag-inom-inom, pwede ra mo inom ang siguro mga igsoon nga di gyud kabot sa level nga hubog no. Pwede ra mo siyat siguro ginagmay. Pero ang ingon mo diri dili ta maghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. So tinguhaon nato o paningkamuto ni noon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Sa unsang paagi mga igsoon, mao ni ang pagtuon sa mga pulong sa Ginoo nga kita samtang naapata ning kalibutan mapuno ta sa iyang pulong sa Ginoo. Mao ni mga igsoon. Ang sunod nga bersikulo